Gipatuman sa Barangay Conel sa General Santos City ang ordinansa nga gabawal sa mga menor de edad nga mosulod sa mga inn ug lodge sa ilang lugar. Kini ang gikabutyag ni Barangay Conel Kapitan Tessie Agbayani human misaka ang kaso sa teenage pregnancy. Subay sa datos sa nakalabayng tuig, mukabat sa kapin 60 ka kaso ang natala sa teenage pregnancy sa maong barangay. Mas taas kini kung itanday karon tuig 2025 nga ana-ana sa 31. Kalabutan ni ini gimanduan ang mga tigdumala sa mga inn, lodge ug hotels nga hugot ibawal ang mga menor de edad. Gawas na lang kung kauban nila ang ilang mga ginikanan. Aminado ang nasampit nga opisyal nga dakong hagit kanila ang pagbantay sa mga lagyo nga area nga sagad ginadagsa sa katawhan. Ang mga establishmento nga makasupak sa maong ordinansa mamahimong mapahamtangan og kaso ingon man mapaundang ang ilang operasyon. Kada ang report hatod kaninyo sa Santon Plus Coffee Mix. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, ex-FM News.